Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Lisod ng batagon na ako na kung unsay unahon ay. Alibi, alibi. Ayaw, nanay! Ayaw, mama! Okay, good ani na lang. Mga uno na ta sa paborito ni mo. Kan anan inig abot na to sa mall. Ug unya, mag-shopping ta sa dili ka pa magduwa. Okay ra? Oh, Okay, sige. Kana ang una na to buhaton. Tatay no. Oba, Ay, lagod lang gabi. Dali, sanding na ako ulit. Masin og magduka ka pa. Sa'yo para ba kay kang gipukaw ni tatay ni mo. wa naman ko duka kay tiguang na ng bataa. Kanang tatay. Hmm? Upa na to nanay unya. Kita ta nanay Jenny unya tatay. Ha? Kanal, nakukita nanay. Mingaw naman ko nanay Jenny nako. Duwa mi slide nanay tatay Hilay. Anak. Ganahan ka og balon, di ba? Mamalitag kang balon unya. Mamalitag pila ka pa. Kanang lain-lain og kolor. Ganahan ka? Oh, Okay, sige. Mamalitag balon unya tay ha. Kanang daghan kay ganahan si Inday. Naghandog pa di gihapon siya ni Jenny. Good morning. dayon. Sayo agad nimo. Pasado alas 9 nas buntag. So, dili na sayo. Tingkadug pagani ron sa mga way trabaho. Pero, babad sa cellphone tibuok gabi What? Don't tell me nga. Miyembro ka na. Gamay. Coffee ka? Ako na maghimo og coffee para nato. Ati man na lang ang imong kaugalingon. Tarong ba? Dili na imong buhat. Buhat na sa babay. Oh, well, what can I say? I am ready to serve. Bala ka. Abusaran na kung ikaw pa'y mo atiman ako. Libre na ganda akong pagpuyo din niyo niya ikaw pa'y mo atiman ako. Dali na lang sa kasina. Andaman na ka og kape. Pero, kape ra ha. O ako'y lang ikaw offer ni mo. No worries. Ako ka tibok adlaw karon. So, manuroy ta. Mananaw tag sini, then dine. Nya, may bagong abli nga Japanese restaurant dito sa mall. Nga atong naagan karon. Adto ta dito magaon. Bahala ka. Ikaw bitay mo bayad. Of course. So, Ay. where's my coffee? Disay nga nindot pero among restaurant. Japanese restaurant. Ryuji Japanese restaurant. Nindot kayo. Oh, well, daghan ko kasuwayan nga authentic Japanese restaurant. But we'll see kung unsay difference if there's any. But if may lain kang gustong kanan, we can. Jen. Baby, yan ang mihunong ka. May mo bang muhapita diha? Makadiyot lang? Sa toys department? Oh, may paliton lang ko kadiyot, ha? Hey! What ako? Ay, isutoy nas paglakaw. Ay, kanindot ini. Ako din paliton. Kanang Barbie doll nga imong gikuptan? Oy, may kinugos ka nga nag-birthday? Wa,
Pero ganahan si Inday ini. Malipay ang akong anak ini. Anak? You mean? Si Elaine. Ah, ang anak ni Dave. Giisip ko na siya sa mas matuod kong anak, Josh. Abi ko bag, move on ka na. Basin pa di ayog magkita mi. Puhon. Og mahatag ko niya. Jenny, Ganahan kay siya og dahil. Mong paliton ko ni para ni Inday. Wait sa ha, bayaran ko ni. Kadiyot lang. pinanggagit kaya niya ang anak ni Dave. To think nga, dili niya kini anak. Amots pa ka, kung iya na diyang kaugalingong dugo. I can only imagine kung unsa siya kamapininggaon. I can't wait to give you one, Jenny. Soon, kung andam ka na, kung dawato na unya nimo, ang akong gogma. Ali na, tatay! Ali na dayon! Dali na nak, ba? ay, guyura. Ay, ali na! Palit na tol! Day, sunod mo ni nanay. Ay, padayon lang mo, oy. Kay dili ko makapaspas og lakaw. Sakit biya tao rin tuhod ako. Kita na lang makuyog, Nay. Excited kayo si Inday nga miguyod ni Dave. Paingon sa mga duwaanan. Ang mga source ay mituyog yun ang ilang mga liog nga nalapyan ni Dave. Mas misamot masapgod ang iyang kagwapo karon. Lapi pa kay mas minindot ang iyang barog ug maayo na sab siyang manamit. Lahi gud kung may kwarta na ang tao. Kaswerte na kung agihatagan ko niya og ikaduhang higayon. Swerte gid kayo kung nga nakaangko ni Dave. Busa angay lang nga duplihon ako ang akong effort sa pagpamawi niya. I thought nga, maglingaw taning adlaw. Ni amo na kita paingon sa children's playground. Nalingaw bitaw ko. Nalingaw ko nagtanaw sa mga bata. Ah, you love kids. I could give you more than a dozen kung gusto ka. Naunsa ka? Ikaw hani antog na sa kaha. Dili ba nga tong sabot? Amigo ra ta? I just can't help it. Nasayod ka gyud sa matuod akong gibati. Para nimo dyan. For now, makuntinton lang una ko sa friendship nga imong ikahatag. But I do wish nga unta. One day, someday, makita na ko nimo. Josh. Sa panagigala mo, nagsugod ni Dave, dili ba? Who knows? Kining atong panagigala usab. Ang mamahimong taytaya. Alang sa ton forever. Tito, tatay, oh! Awa! Ali na dayon, tatay! Ali na! Tempa. Magsige naman lang kagpangguyod ako. Eh, sa mga nabali naman eh. Ipasagdi na lang ng imong anak. Lakaw na. Kay di gyud ko makalakaw kusog kay sakit na tao rin tuhod lagi. Ana, to ana ay bidagan na. Elaine! Elaine! Nay, di sa mo nay ha. Kamu sa pag-uban ni Amy. Tatay! Awa, tatay! Awa, tatay! Nice day, tatay, oh! Unsa pa gisigihag tudloan ng bata, ah? Suot na ko, tatay, ah! Tuwa na ko, ah! Kadiot, hubuasan ng shoes nimo. Ibutang sa shoe rack nila. Sige na. Kay ba, mangkukod? Alina, suot na ta! Lagi. Musunod ko. Yay! Ay, bata eh. Ay, pastilan. Abi na ko kung sinakita ganina. Bag-urad ay nga slide. Ako na mo uban ni Inday sa suot. Ako na. Naana naman ang bata nga si Ginny ikauban og duwa. Ako di ay. Ako na lang. Okay, maglisod niya kaggukudan ng bata. Sige.
May bangko sa kilid na oh. Lingkod lang una. Ay, sige, nakapoy na ba yan? Kanina pa na sige, tuyok, release mo. Na, usa ka oras para ba ng bataa diha magduwa? Pastigan. Piyong-piyong na lang ko dire, oy. Sige, Nay. Duha ka semana na ang nakalapay. Sukad nga may biya si Jenny sa bahay. Pero hangtod karon, bisan asa may paingon. Kanunay paghihapon nga mahisgutan ang iyang pangan. Kasosyal good ani di. You like it here? Mahalon. Mas mahal ka. Sus. Uy. Here. Hello, uy. Ka-gentleman sa kong amigo. Kalitan ka ganina, no? Amin mo kinsi kong birahon. Bangko ra ni. Ikaw ba? Migo-migo ka niya. Amigo ka ron. Amigo ka ron, pero hinigugma-ugma. Here's the menu. Pagpili. Ikaw na. No. My girl gets to choose. Bahala ka. Orderon ko ning tanan. Nahinamdom na hinoon ko ato nag-uban mi ni Dave. Kato bang nagkita-kita dito sa usa ka kananan? Japanese resto sabto si mong amigo. Oo. Orderan ko nung ko ni Dave ug usa ka sako nga tempura. Oh. You're smiling from ear to ear. Kasi may di magkatawa, be. Usa ka sakong tempura, unya usa sad ka planggana nga ramen. Diba? How I wish. Ngayon usap ni anak ka. Kasaya. Ang imong naong every time you think and remember me. Josh. Oh, tita. Hey! How are you, my favorite pamangkin? I'm fine, tita. By the way, this is Jenny. Akong amiga. Jen, si tita Cha. Igsuon ni mami. Hi. Good evening, tita. Hello, dear. Mas ganahan ko inig imong gikadate karon. Mas gaan og porma. Mas simple og buotan tanawon. Unlike sa katapusan nimong gikarelasyon. Pagani, pero may confirmation na ka sa akong iyaan, ha? Josh. Anyway, why don't you join us, tita? Here. Fine. Gusto usab kong himbisan ako daan kining imong amiga aron mas akong makailap. Actually, nalabay ra ko din and decided ka musud cause you know na, it's you. Then, nakita ta mo. And, oh, look who's here. Emmy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!